Higala, kumusta? Maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pit sa 5 ni buwan sa Mayo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang hatod sa hanay sa balita karong orasa. US giplanuhan nga hatagan og economic relief ang Eritrea bisan pa man sa mga kaso sa Kristohanong pagpanglutos. Giplanuhan sa nasod sa Amerika ang pagpatuman og economic relief ngadto sa nasod sa Eritrea isip kaalyado nila aron nga pahugtan ang relasyon sa duha ka nasod. Kini nga kalihukan giplanuhan og maayo bisan pa man nga nahibalo ang gobyerno sa Amerika ngadto sa mga kasong pagpanglutos sa mga Kristohanon didto sa Eritrea. Gitanaw sa Amerika ang dakong oportunidad nga mamahimong kaalyado niini ang Eritrea tungod sa panghitabo sa tunga-tungang silangan. Naila ang nasod sa Eritrea nga North Korea of Africa tungod sa padayon nga pagpanglutos ngadto sa mga Kristohanon.